Ipatuman sa Department of Trade and Industry ang price freeze sa mga dapit nga gideklarar sa mga local government units ubos sa state of calamity tungod sa grabeng epekto sa El Niño. Kini ang ipahibaw sa Secretary sa Department of Trade and Industry kung DTI Alfredo Pascual nga bibisita sa Sugbo karong adlaw. Subay nini may pahimangno ang DTI sa mga negosyante nga motuman sa price freeze order sulod sa 60 ka adlaw human unya mapublikar sa pamantalaan. Posibleng mapatuman ang price freeze sa sunod semana matod sa DTI. Ang mga negosyante mapakya sa pagtuman nini mag-atubang og silot. Anaasong lakang gitumong tabang sa mga tao nga napiktuhan sa El Niño. Lakip na ang lalawigan Sugbo ang napaubos sa state of calamity. Din gipirmahan ni Governor Gwen Garcia ang executive order nga suportado sa resolusyon sa Junta Provincial. Kini tungod sa grabeng kadaot nga namugna sa huwaw sa panginabuhian sa katawhan ilabi na sa mga pananom. They can be charged. Yun nga sinabi kanina, issue ng show no cause order at kung hindi satisfactory yung explanation, pwede silang ma-charge for violation of the Price Act. We'd like to enjoin ang atong mga negosyante to respect the price freeze. It will only be for 60 days. After that, it will be lifted.